O apay, kasta pinagkitam kanyak. Apay, dakis kumita kanyam. Madimit, adi kumakwakot. Makapaakit na pinagkitkitam tapos makapakapsot na pinagisisim mo. Sasaun natin nga babaitan. Umiskisar man ti kinasarampiting nun. Pakibibiyangam ya. Sungarod ti kayat ko. Ha? Palibasa gamin awan mga ayat kinyam. Apay si ka, da mga et kanyam. Da. Among baak, nagloko ni manong ko. Ha? Kasal nga naibaga nga naluko ni manong mo. Amok, ti ugali na nga tao. Ure kasi aday, lasing pitaday. Naanos, nagagayt, kina-estimar iti anak na. Nagadumot na ibagbagamon, di nakpay nalpas na nagsasaong. Apay nga rod nga naibagam nga naluko ni manong mo. Bastoy gamin na eh. Diba? Nasaon ni bakat na. Oh, tata. At damay sarabe eh. Inangaw na ni bakat na. Maging babartok ni manong. Oh, tata. Natin naramid na. Maging ungot ni manong. Imbaga nakidikin ni bakat na nauma ka nun. Lalo ka na kinangiwat nan. Madi na ka nun maanusa nun. Agtalaw ka nun. Baka makasaupay ti madi. Oh no! Tata. Natin naramid ti luka, oh. Nagtalaw, Mike. Ko, nagalang ti gamit ni manong. Santo aging tatalaw. Inong tanda pa ni manong Imbaga ni bagat na, madi ka na agsubsublin. No arak ka no ti pagragsakan nan, adi ka no ti asawaan nan. Inyan. Kita na nga ron ti inaramid ni manong mo, hindi imbaga na ni bakit na ti kasjay. Kung nagsubli tapos ibaga na, manglukluko lang. Pero nga ron ti katkatawak, dik lang ipadpadlaw. Napigsa tama mon mitraing. Ngam napigpigsa man gayam tama ni manong maun. Han nga napigsa ti tama na aday. Kasjay la talaga ti pinagayat na kinibakit na. Nadungong ako nada. Ay, kasi aji baak. Wen, isuno makitkitam daddo mga agsinsinumbat ni manong mo kinibakit na. Lalo no basit lang abanag han ka makiilamay. Tamadi nga dumakilain. Ti agasawa, so damit lati makasulbar iti problema da. Apay naglaing kag pamagatikas di baak. Kaya umot asawam. Siguro dati ka nga family problem consultant. Supay nagkadoan mo na ito na lalaki, kasla lang na abogado. Maday, ado lang amin ti na-encounter ko nga kastan. Naglalo agad di daddo mga gayim ko. Amuyaw, ti pinagasawa, haan nga basta-basta ata. Maraming konsekwensyan. Even good relation and bad relation. Nag-English na siya, boy. Pero para sa akin, as a positive thinker, kung kaya pang ayusin, dapat ayusin. Narigatin ti matulpo. Kasanungay nung nagloko ay baay. Apay, dati nang loko kanyang nga babae nandiyo. Agdan sungga na tata, aung ganas ko gasawan. Nakita na lang agal alalid di, imbrik na kon. Yan, naggrabaw mo ti panunot na di. Kamu man adi nga tao, omor aramido nga madi. Baamon ti kasi nga tao, han mo nga hababuli na yun. Ato lati may bagak kanyam. Agpursige ka ti pinagbiag mo. Ipakitam nga mali adi naramid na. Kasanumat ngay baak no lalaking matinagluko. Ay, naku mitreng, para kanyak hanam amin nga lalaki nalintig ti panunot na. Adda na singpet, adamit talaga na luko. Siyak nga may nakadepende mit lang no kasanunak pakisamaan na di tao. No napintas to, te pakpakita na kanya kadyag balin nga partner ko. Time is 10, ti subalit na aday. Apo nga pinagayatatan baak, nagsurtay masawa ma'am. Damag! Nung makaasawa, di mo mawari kung anong gusto niya. O apay, kasta pinagkitam kanyak. Apay, dakis kumita kanyam. Madimit, adi kumakwakot. Makapaakit na pinagkitkitam tapos
Makapakapsot na pinag-isisi mo. Sasaun natin nga babaitan. Umiskisar man, ti kinasarampiting nun. Pakibibiyangam ya. Sungarod ti kayat ko. Palibasa gamin awan mga ayat kinyam. Apay si ka, da mga et kanyam. Da. Ni ba? Amom ta sasawam. Agbibisin. Tal na kayo man nga duwa. Apo. Nagmerienda kayo. Total, adumit eh, nasa uyon. Riri kayo lang ariri. Kapag di kayo maumat eh, pinagbiag ng kasta. Pinyatoy, mamakanatay. Woy, makanata. Nay masata, spicy octopus. Hindi galamay-galamay na. Wan, nag-imas. Nag-asang. Pinagala naman tayo. Toy. What? Ngim mabalin pa yata. Madi pa expired. Ngim bang may sa oras lang eh, nasidig ma-expire. May ulat na boy. May tsirip na kayo. Yung nag-asang. Danan jo. Nagkasang tag soft drink. Tan. Baka mas murat. Nagkasang. Okay sa bada gini nga duwan. Handa mga tinulungan. Tinungtungan da lang man. Basit tuloy ako ng obra. Hindi kami pagdalo sa ato. Nakinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Kaya gumgamit tamit ha. Ito ni, GR4 Extreme Degree sir. Mahit nga pangikat ti ko ata. Ito mangkin nga grasa. Mabalay mo lang ang dilugan ko ha. Nagdalos ni. Maya nagsilingain. Nay, Mahit ah. Nanay, nagdalos sa kadena na nay. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Sabi ni, nagdalos ni. Terus kan pa iso nay. Kapag kanino motor ato eh. Kanyak ah. Kaya motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagkalas mo na din sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa'y makita mo lang is nakadagrasa na ah. Kita man eh. Pagagatangan nga ikasta. Di TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin ang gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Ang gurdura ito mga raw ta gamitin mo di kadina. GR4 degree sir. Oh, Kita mo na eh. Magmayat buya na yan. Dalos ni. nagkinis na rin na eh.